Muna kamo diha. Sudli ang kaminyoon para mabalaan. Wala man ay problema magminyo ta. Basta naalang gud tay ka nang ginatawag nga trabaho, at man sa to pamilya, kaya na to pakaunon. Matats! Natay gamay isda matats. Kika sa atong gitrabaho sa Peaceport. Natay nukos to. Kaning mga isda matats na akong gidala. Ako nang hatag sa akong anak nga pamilyado. Sana all. Kay may nalang pod matats, makasudas la dito ba? Pamugulit tarong trabaho matats kay eskwela pa na. Siyempre, basta ginikanan gani unsay problema dito, dili jud dagan no. Mo gid ingon ako matats. Nga anong ni-enter? Napoy ako isa kanak din matats. Away-away po sa mga bana dito. Dili dagan. Ako po nihatag sila ha. Para hindi jud lang magmahay ba. Kabalo mo ning ginikanan ta matas, bisag unsa na to kalagot sa tong anak na to. Once ka mo uli na dire kay nag-away sa asawa, nag-away sa bana. Lisod pud nga tong bugawon no. Basta kay wala ta nagmahay sila sa pagyamyam na to, sa pagtambag na to, wala ta nagkulang, di ba? Ako di pangatag matas, ilan ning bahin-bahinon. Kapay nukos gamay matas oh. Bahala guli ako matats, basta makahatod lang sudan dito sa pamilya. Hindi totoo yan. Mo naman itong talent matats. Sa unang panahon, ginatambagan na to nga, ay sabog suludan ng problema ha, kay wa mo kabalo unsa nang ginatawag nga kaminyoon. Ang paglabing-labing lami jud na, di ba? Pag humana na. Mga matats oh, ako na bahin-bahin sila ha. Oh. Bye. Tungo mo ni natin mo ni. Galing ha? Ay muulit na dito sa lugar matats kay ilang asawa di man taga diri lagyo man. Ilang bana. Oro na ako mahatag sa matas, may lang mapaksiw nila ni. Oh, bahinan niyo ni ate ni mo ni. Apay nukos oh. May bahala ani. Napamaisda da sa rip. Mawala gina matats no. So nang panahon. So pa ako na itong mga gusto o karon nagmahay na. Yan na uli na ang pagmahay. Kaya namiso naman. Nigamot na. Oh, di ba? Mo na diha. Hindi man mamina sa tumatambag. Sabi siguro lami ang kaminyoon ba? Pasalamat sila na amahan nga kugihan. Gatrabaho sa Peaceport, galibor sa Peaceport, human, ga-vlog-vlog pa. Di ba? Pero kung ako pagpaningkamot matats, parang ipon sila ha. Konsensya na nila. Di ba? Kasi isa lang kung gusto na ko matats. Tarong na sila silang kinabuhi na kay di naman sa ulitaw. Asa naman to? Ako tambularon niya. Wala man ang init. Ako na lang ibahin sila ha. O na matas, bisag kung saan ako kalagot sa mga anak nako. Once ka na anak dire, kung say wala nila dito, mahumok akong kasing-kasing. Swerte jud sila, di ba? Kaya ako di ko gusto maagian nila ang ako naagian. So nang panahon. Kuan tani kinaon ha. Di na matingog. Ano basta maigo sa mga istorya di na matingog no? Muna kamo diha. Sudli ang kaminyoon para mabalaan. Wala man ay problema magminyo ta. Basta naalang gud tay ka nang ginatawag nga trabaho, at man sa to pamilya, kaya na to pakaunon, di ba? Ano ba? Ang pagpangga pero maminti. Pero number one man jud ang atong kinahanglanon matag adlaw, ang atong kaunon, di ba? Very good. Sa man naman, gwapo kay ka diha, gwapa kay ka nya, wa kay tarong trabaho. Kamo di mo mangaon?